Maayong gabi sa tanang mga kaigsuunan o kahigalaan nato dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan ug sa tanang mga makasabot sa pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite ug sa tanang mga nagasunod sa atong mga buluhaton, Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa nagkalain-laing dapit dinhi sa kalibutan. Welcome sa atong panagtigom diha sa mga pag-ampo apan sa dili pa tuguti nga mamalandong kita sa hamubong pamaagi sa pulong sa Ginoo ning takna sa kagabhion. And please turn with me if you have your Bibles with you. Please turn with me to Titus chapter 1 verse 1 and 2. Ug ang giingon sa pulong sa Ginoo mao kini: Gikan ni Pablo sulugoon sa Dios ug apostol ni Hesukristo. Gipili ako o gipadala aron paglig-on sa pagtuo sa katawhan nga pinili sa Dios ug pagdala kanila ngadto sa kamatuoran nga gitudlo sa atong tinuuhan nga gipasikad diha sa paglaom sa kinabuhing walay katapusan. Ang Dios nga dili gayod mamakak misaad kanato sa maong kinabuhi sukad pa sa sinugdanan. May the Lord bless the proclamation, the short meditation of His Word tonight. Now, isip apostol mga kaigsuunan, si Pablo adunay awtoridad nga mupadayag og doktrina gikan sa Ginoo, gikan sa balaang espiritu ngadto sa nagkalain-laing iglesia sa tibuok kalibutan. So adunay apostolic authority si Apostol Pablo. Apan isip usa ka Kristohanon, si Pablo nahailalom usab sa usa ka awtoridad. Si Pablo nahailalom kang Hesukristo, ingon nga iyang Dios ug agalon. In fact, sa atong teksto ning takna sa kagabhion, gitawag ni Pablo ang iyang kaugalingon ingon nga sulugoon ni Kristo or ulipo ni Kristo. Mao kini giingon sa verse 1, gikan ni Pablo sulugoon sa Dios ug apostol ni Hesukristo. Nakita ni Pablo ang iyang kaugalingon isip ulipon sa Dios. Niadtong wala pa siya maluwas, niadtong siya usa pa ka Pariseyo, nakita niya kaniadto pa ang iyang kaugalingon ingon nga ulipon kunuhay sa Dios. Pero sa tinuod lang mga kaigsuunan, ang iyang pag-alagad sa Ginoo kaniadto pag-alagad actually sa iyang kaugalingon. Gumikan kay iyang gipangita ang iyang kaugalingong pagkamatarong. Nangalagad siya kunuhay sa Dios aron i-advertise niya ang iyang kaugalingong pagkamatarong. So actually, before siya na himong apostol ni Kristo ug before siya naluwas mga kaigsuunan, actually, he was working against God. Nagpanglihok siya batok sa Dios. Kaaway siya ni Kristo. Apan karon nga siya giluwas ni Kristo pinaagi sa iyang grasya ug siya nahimong apostol, nahailalom si Pablo sa pagmando sa atong Ginoong Hesukristo. Nahailalom siya sa awtoridad sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nga nasabta na gayud kini ni Pablo, mao nga iyang gideklarar ang iyang kaugalingon isip ulipon ni Kristo, ulipon sa Dios, bond servant of God. Sa Roma kapitulo 1 bersikulo 1 mga kaigsunan, gitawag yun ni Pablo ang iyang kaugalingon isip ulipon ni Kristo. Ang giingon dinhi, gikan ni Pablo nga ulipon ni Kristo Jesus, gipili sa pagkaapostol o gitawag sa Dios aron magsangyaw sa maayong balita. Now, ang pagkaulipon ni Pablo kang Kristo, mausab kini ang atong high calling isip magtutuo ni Kristo. Mga ulipon kita ni Hesukristo. Mga ulipon kita sa atong amo nga wala nay lain kundili ang atong Ginoong Hesukristo. Unsa may but ipasabot ni ining mga ulipon kita ni Kristo? Ang but ipasabot ni ini mga kaigsunan, gipanag-iya kita ni Kristo. Si Kristo ang tag-iya nato. In fact, kung atong basahon sa Biblia sa Acts chapter 20 verse 28, gipalit kita sa dugo ni Kristo. Iya kitang gilukat, iya kitang gipalit, busa gipanag-iya na kita ni Kristo.
Ang claim sa atong Ginoong Hesukristo mao nga magkinabuhi kita alang kaniya. Ang giingon diri sa 1 Corinthians chapter 6 verse 19 and 20, ang giingon dinhi, wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo ug nga gihatag sa Dios kaninyo? Dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon kundili ang Dios. Gipalit na kamo niya, busa gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. Mao kini ibot ipasabot sa Lordship of Christ. Dili kita ang tag-iya sa atong kaugalingon, gipalit na kita sa hamili nga dugo ni Hesukristo. Siya na ang tag-iya kanato, busa atong ihalad ang atong kaugalingon alang sa kahimayaan sa Dios. Gamito nato ang atong lawas, ang atong kalag, ang kinatibuk-an sa atong pagkatawo alang sa kahimayaan sa Dios. Kinahanglan ato kining pamalandungan, mga kaigsunan. Si Kristo mao ang atong Dios. Buot pasabot siya ang tag-iya nato, gipanag-iya kita niya. Adunay mahimayaon nga relasyon tali kang Kristo ug kanato. Relasyon kini nga puno sa gugma. Nahigugma si Kristo kanato nga iyang gipanag-iya, iyang bride, iyang gilukat sa iyang hamili nga dugo. Ug kita usab nahigugma sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nga ang tinguha sa atong kasing-kasing, mao ang paglipay kaniya ug pagpasidungog kaniya. Unsa pay buot pasabot ni ining Lordship of Christ. Ang buot pasabot ni ining pagka-Dios ni Kristo nga musunod kita kaniya nga walay daghan pang pangutana. It means unquestioned obedience and service to Christ. Matod pa ni John MacArthur, mga kaigsunan, Paul was in complete but willing bondage to God. Si Pablo kinatibuk-an gayod apan kinabubuton usab nga ulipon sa Dios. He had no life that he called his own, no will of his own, purpose of his own, or plan of his own. All was subject to his Lord. Every thought, every breath, and every effort, he was under the mastery of God. O kung atong tun-an ang tibuok Biblia, mga kaigsunan, tinuod gayud kini sa tanang mga ulipon sa Dios, sa tanang mga sulugoon sa Ginoo. For example, si Moses gitawag nga ulipon o sulugoon sa Dios. Joshua chapter 1 verse 2 ang giingon dinhi, si Moses ang akong ulipon patay na karon, mao nga barog tabok niining suba sa Hordan, ikaw ug kining mga katawhan ngadto sa yuta nga akong ihatag kanila ngadto sa mga anak ni Israel. Ug si Joshua usab gitawag nga ulipon sa Dios. Joshua chapter 24 verse 29. Miabot ang panahon human niining mga butanga nga si Josue nga anak ni Nun, ulipon sa Ginoo, namatay sa panuigon nga usa ka gatos ug napulo ka tuig. Matag usa sa mga propeta gitawag nga ulipon sa Dios, mga kaigsunan. Amos chapter 3 verse 7 ang giingon dinhi, tinuod gayod nga dili mohimo ang Ginoo og bisan unsa, gawas na lang kung ipadayag niya ang iyang tinagong mga butang sa iyang mga ulipon nga mga propeta. Jeremiah chapter 7 verse 25, sukad ni adtong adlaw nga ang inyong mga katigulangan migawas gikan sa yuta sa Ehipto, hangtod niining adlaw nagsugo ako alang kaninyo sa akong mga ulipon nga mga propeta nga nagapabangon kanila sa matag adlaw ug nagpadala kanila or nagsugo kanila. Mga kaigsunan, si Kristo Dios. Mao kini ang atong high Christian profession. Mao kini ang atong calling nga atong ilhon si Kristo ingon nga Dios sa atong kinabuhi. Romans chapter 10 verse 9 ang giingon dinhi nga kung isugid nimo sa imong baba nga si Jesus Dios, ug saligan nimo sa imong kasing-kasing nga gibanhaw siya sa Ginoo gikan sa mga patay, maluwas gayud ikaw. So, ang pagka-Dios ni Kristo mao kini ang ebidensya nga kita giluwas na. Giluwas na kita gikan sa pagkaulipon sa sala. Giluwas na kita gikan sa pagpanirbisyo sa sala ug sa paghigugma sa sala.
Gihatagan na kita sa Ginoo og bag-ong kasing-kasing ug kini nga bag-o nga kasing-kasing nagtamod kang Kristo ingon nga Dios. Nga ang buot pasabot siya ang tag-iya kanato ug ang buot pasabot sa Lordship of Christ is that musunod kita nga walay daghang mga pangutana pa. Musugot kita kang Kristo, mga lagad kita kang Kristo, musunod kita, mutuman kita sa iyang sugo nga wa nay daghan pang pangutana. 1 Corinthians chapter 12 verse 3 ang giingon dinhi, busa kinahanglan nga mahibaluan ninyo nga ang tawo nga gimanduan sa espiritu sa Dios dili makatunglo kang Hesus ug walay makasugid nga si Hesus mao ang Ginoo gawas kun manduan siya sa Espiritu Santo. So, to acknowledge Jesus Christ as our Lord means to be governed and controlled and directed by the Holy Spirit of God. Ang pangutana ni ini igsoon og higala, nakita mo ba ang imong kaugalingon nga gipanag-iya ni Kristo? Nga dili ikaw ang matuman, tungod kay dili ikaw ang tag-iya sa imong kaugalingon? Nakita mo ba ang imong kaugalingon nga gipalit sa dugo ni Kristo, gilukat sa iyang hamili nga dugo? Nag-alagad ka na ba kang Kristo ug nagpasakop sa iyang pulong? Mao kanay ebidensya nga ikaw luwas gikan sa pagkaulipon ug pagmando sa sala. Mao kanay ebidensya nga si Kristo gayod ang imong Dios. Apan kung ang imong kinabuhi gihulagway ingon nga kanunay nagasupak sa tingog ug pagmando ni Kristo, higala dili kaluwas, dili nimo Dios si Kristo. Ang sala mao ang imong Dios, ang imong kaugalingon mao ang imong gibayaw batok sa Dios. Pag hinulsol sa imong sala ug dangup kang Kristo ug salig lamang sa iyang dugo ug pagkamatarong aron ikaw maluwas. Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahin na ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo ni ining takna. Salamat gumikan kay once again na thunder niini nga platform that Jesus Christ is Lord. Ug ang ebidensya nga si Kristo gayud mao ang Dios sa among kinabuhi, mao nga nagtamod kami sa iyang pulong, nagpasakop kami sa iyang pagmando nga walay daghang pangutana, ug among gihalad ang among kaugalingon, ingon nga buhi nga halad sa imong atubangan alang sa imong kahimayaan. Tabangi kami nga mga lagad kanimo ug mutamod kanimo sa tibuok adlaw sa among kinabuhi. Ug ginaot ngang mga wala pa kang Kristo imong pagaluwason. Ang nangalagad kang Satanas, nangalagad sa sala, ug ang kaugalingon ang gibayaw, hinaot o Dios nga imong hatagan ug bag-o nga kasing-kasing nga naghinulsol ug nagaila nga si Kristo mao ang Dios. Ug tabangi kami sa among mga pag-ampo ning takna sa kagabhion. In Jesus' name we pray. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. God bless us all.